Nak, Zia, siguro no, wa tagibiyaan ni Papa nimo. Kumplito ang tatang pamilya ron. Pero sige lang, okay ra kayo kay mabuhi naman puta nga kita rano, maningkamot man si Mama no. Unya, okay ra pud kay sa kuha kay naamang ka sa kuha no. Na ako si Liam Gray, anak ni Papa Dodong. Gibiyaan ko sa akong mama nga wa pa ko'y kalibutan. Oy, akong anak ko pero sige lang. Palangga man kang papa no. Siguro nak, sugod nagsubol na imong ngipon kay sige nagtulo imong laway. Bahala na gibiyaan tang mama nimo basta kay nagpuyog kang doha. No? Di na tara baklay-baklay ta. Laaya diri sa balay nak no. Dito tao magbaklay-baklay ta para makakuan po tag mga ba, makakita tag mga view dira sa gawas. Ali, baklay ta day. Wow! Gagawa ko sa bata na Zia. Ay, gagawa ko sa dress sa bata. Oy! Sus, oy! Papo kay hangin nak no, presko kayo. Puhon makakita rata og imong tita kanang nanay magbantay nimo. Kanang nanay maglabas at nga sinina. Trust the process lang ta. Kasi day makakita si Papa o bag-ong Mama. Pero dili ti ka pasagdan ako ra gyapon atiman nimo kay lahi ra gyud nang tinuod nga mama ang mag-atiman. Karayan adto ta sa baryo. Uy. Ala. Ikaw na Ashley? Dong? Wa ko nasayop ikaw na? Ako ni. Kumusta naman ka? Asa ka nagpuyo ron? Okay ra taon. Sa barangay site kami nagpuyo ron. Ah, dito na dahil mo nagpuyo. Bantog na dugay-dugay na pagkuha kakita ninyo. Kay kasagaran ba makita ang mo diya sa gulayan ng bayan kada Domingo. Tuan naman kami nagpuyo dong. Sukad nga naingilad nga nahitabo. Ah, ngilad nga nahitabo. Kasi ba pasabot ni mo as? Halo ka dong? Sukad nga nagbulag mi sa Papa ani. Murag nawala na ang direksyon sa mong kinabuhi kung asa pa dulong. Buot pasabot ni mo nagbulag dahil mo sa imuhang kaipon? Ako as murag nakarelate ko sa imong kahimtang karon. Wala lang po na mo damhan ni Liam nga ingani po dahil imong dangatan. Sulod sa isa ka tuig ug siyam ka bulan mao ni among nahiaguman. Nga iya day ming biyaan. Og dito na siya ni kuyog sa uban. Wa ka masayod ni ana. Ah, but pasabot ni mo dong. Usapot ka sa binyaan. O as. Mao na ang hinungdan. Nga nagkahiwi-hiwi na mong dalan. Ulaw na mong pug kayo og magsigira migsalig sa mong ginikanan. Dugay na ba kang gibiyaan dong? Taod na pod as. Running 5 months na. Sabay-sabay ra day tanong. Gibiyaan ko 5 na ka bulan ug 1 ka adlaw. Ah. Isa ra day ka adlaw atong gap. Mao nang ugma madto na mi sa Davao. Dito na lang nako ni tanan ipahungaw. Kay basin pohon, makakita ko dito babae. Nga walay undang iyang gugma nga mopatig babaw. Unya dong. Wala kay planong mangitag ikaduhang mama sa imong anak? Pero kung itugot sa panahon, nga nagong dili. Ako pud gani dong. Basin di ay. Basin di ay og unsay bot pasabot nimo as? Asay maayog. Ah. Nakasabot ko sa imong bot pasabot. Way problema sa ako Panggaon, mahalon og atong usabon. Dong. Dili ba ni sulagma nga nagkatagbo ta? Murag gituyo na sa panahon. Kay kinahanglan ni Liam ang mag-amoma nga tinuod nga ginikanan. Dong. Gikinahanglan pud ni Zia ang pagmahal sa usa ka papa. Sure ka? Unsa pa man atong dugayan? Kita na? O ba? Tara na.